Kay bao ka ba? Sa unsa man pre? Nga mas maayo ang ilim nung makahubog kaysa sa gatas? Binuang man na pre oy. Ngano ko nakaingon ka na? Ang ilim nun mang makahubog pre. Bisag unsang orasa, pwede na itong mainom. Makapawas sa itong mga problema. O pwede man ganing tungodan ng ilim nun mo dagan ang atong amigo. Usahay man gani, pwede na itong mainom nga libre. Bitaw no? Unya, ang gatas. Unsa man po'y naa sa gatas? Nakadungog na di ka nga na mo ingon ni mong, pre, dali na, mututoy na ta. Bay, ikaw na'y bahalas kung anak ha? Kay mulargan ako sa gawas. Kay bao bay adjud kang ikaw rang ako masaligan nga amigo. Ay, ayaw ka balaka na, bay. Kay makasalig jud ka, nga dili na ko pasagda ng imong anak. Ang akong asawa pod bay ha? Ayaw pod pasagdi. Kay basig man laki unya, og mapuna na hinunang akong anak. Ay, ayaw ka balaka na, bay. Kay dili lagi na mapunan ng imong anak, kung manglaki ang imong asawa. Kay nga naman bay? Kay baog man ko. Ngano nalipay man ka bay? Nga nasunog man ang inyong giabangan. Wala gibalingil na ko, bay. Ngano man? Kay naapil man ang tagiya. Free drinks in the house.